Mayong udto kanatong tanan mga higala, mga kaigsuonan. Thankful ta sa Ginoo nga nakamata kita sa takna sa kabuntagon, na kitay kadasig natay kusog mga kaigsuonan nga mopadayon sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. So this morning natay pagaisgutan nga mensahe no about sa the three friends, no? Shadrach, Meshach, and Abednego. So naatay mga ah, inspirational message nga makuha ana sa ila ang tulo no about the three friends natay panalangin nga makuha ana mga kaigsuonan. So if you have your Bible with you, please open in the book of Daniel chapter 3 verse 17. It says, "Our God whom we serve is able to deliver us from the burning fiery furnace, and he will deliver us out of thine hand, O King." So, ang tulo ka higala ni Daniel, so mo kani ang three friends of Daniel, si Shadrach, Meshach ug Abednego. So gisumbong sila didto sa hari nga nisupak sila sa mando sa hari. So in verse 8, niadtong panahon na pipila ka taga Babylonia miadto sa hari ug mipasakag sumbong batok sa mga Hudiyo. Giingnan nila si Hari Nabucodonosor kamahalan, hatagan ka untag taas nga kinabuhi. Mipakanaog ikaw og sugo o kamahalan nga ang tanang tawo mohapa o mosimba sa estatwang bulawan inig kadungog nila sa tingog sa trompeta, sa plauta, sa lira, sa trigon, sa alpa, sa kornitin ug bisag unsang huni, ug kadtong dili mohapa o mosimba sa estatwa itambog ngadto sa nagdilaab nga hudno. Verse 12, adunay pipila ka Hudiyo nga imong gitudlo nga pangulo sa mga buluhaton sa lalawigan sa Babylonia. Sila mao si Shadrach, si Meshach ug si Abednego. Kining mga tawhana o kamahalan wala magtagad sa imong sugo ug wala sila mag-alagad sa imong mga Dios o magsimba sa estatwa nga bulawan nga imong gipabuhat. Verse 13, unya nasuko pag-ayo si Nabucodonosor og mimando nga paatubangon kaniya si Shadrach, si Meshach ug si Abednego. No? Unya gipaatubang nila sa hari kining mga tawhana. Giingnan sila ni Nabucodonosor, tinuod ba o Shadrach, Meshach ug Abednego nga wala kamo mag-alagad sa akong mga Dios o magsimba sa bulawang estatwa nga akong gipabuhat? Karon pangandam kamo, inig kabati ninyo sa tingog sa trompeta, sa plauta, sa lira, sa trigon, sa alpa, sa kornitin ug sa tanang matang sa huni. Panghapa kamo ug simbaha ninyo ang estatwa nga akong gipabuhat ug walay mahitabo kaninyo. Apan kung dili kamo mosimba, itambog dayon kamo ngadto sa nagdilaab nga hudno. Kinsa man kahang diyosa ang makaluwas kaninyo. Mitubag sa hari si Shadrach, si Meshach ug si Abednego, kamahalan, walay kinahanglan nga motubag kami kanimo niining butanga. Kung kabubuton sa Dios, luwason kami niya gikan sa nagdilaab nga hudno sa imong gahom. Apan kung dili iyang kabubuton, hibaw-i nga dili usab kami moalagad sa imong mga Dios o mosimba sa estatwa nga bulawan nga imong gipabuhat. So atong nasayran sa maong verse mga kaigsuonan nga ang tulo ka mga Hudiyo nga si Shadrach, si Meshach ug si Abednego
So ang tulo ka amigo ni Daniel nga mao si Shadrach, si Meshach ug Abednego, wala sila motuo sa maong mando sa maong hari nga si King Nebukadnezar nga katong iyang gihimo nga estatwa nga gihimo niyang Dios nga paampuan, wala tuohi sa tulo ka amigo ni Daniel nga mosimba sila, nga mohapa sila inigtingog sa mga trumpeta, no? So Shadrach, Meshach and Abednego refused to bow before the golden image of King Nebuchadnezzar. So ni-refuse sila mga kaigsuonan nga mudayeg simba sa maong kinulit nga larawan, estatwa nga larawan ni Nebuchadnezzar, because they chose to obey God rather than men. So gituuhan nila mga kaigsuonan ang Dios rather than men kaysa hinimo sa tao. Even when threatened with the fiery furnace, bisan gihadlok sila, no? Nabasa na to ganina nga gipasidan-an sila ni King Nebuchadnezzar, gitagaan sila chance kay gipatawag sila kay naa may mensahe, naay kanang mensahe na abot sa hari ang tulo ka Hudiyo nga maong si Shadrach, Meshach, Abednego wala mohapa during sa pagtingog sa trompeta, wala sila ni simba sa Dios. Muna nga gipatawag sila, gipadakop sila sa hari, gipatubang sila sa hari, gitagaan sila chance if ever man mutingog ang trompeta, ang lira ug uban pang mga plauta, ang tulo ka amigo dapat mohapa sila. Ang tulo ka amigo dapat mohapa sila ug mosimba sila sa estatwa nga gipahimo ni King Nebuchadnezzar. But unsay ang tubag mga kaigsuonan, mitubag sa hari si Shadrach, si Meshach ug si Abednego. Kamahalan, walay kinahanglan nga mutubag kami kanimo niining butanga. Kung kabubuton sa Dios, luwason kami niya gikan sa nagdilaab nga hudno sa imong gahom apan kung dili niya iyang kabubuton hibaw-i nga dili usab kami moalagad sa imong mga Dios o mosimba sa estatwa nga bulawan nga imong gipabuhat. So naay refusal, no? They stand on their ground, they stand on their faith adto sa Ginoo nga bisan unsay mahitabo dili sila mo simba sa golden image nga gihimo ni King Nebuchadnezzar mga kaigsuonan. Grabe ang ilang faith, ang ilang pagpangalagad sa Ginoo, no? Lig-on kay bisag gihadlok na sila, itambog didto sa pugon, no? Dito sa hudno nga gipainit pa gyud 7 times. Gigulat sila, tagaan gid sila kuan kanang sentensya. If ever dili sila mo hapa o mosimba, itambog sila sa hudno mga kaigsuonan. No, kay kung kita pa adto, no? Mo simba gyud ka, mohapa na lang jud ka sa kay wala tay mga baruganan usahay, no? Wala tay mga lig-on nga pundasyon diya sa pagtuo nato sa Ginoo. Hadlokon ka sa mga panginahanglanon, hadlokon ka sa mga klase-klase nga mga problema, hadlokon ka sa mga pagsulay sa kinabuhi. Dali ta madala sa mga klase-klase nga pagpanglinglah sa yawa igalay igsoon. Mo kana nga himuon na tong example, no? Himuon na tong gabayan kining tulo ka friends ni Daniel, kay si Daniel wala pod nisimba, no? Sa larawan nga gikulit, sa larawan golden image ni Nebuchadnezzar. So grabe ang pagtuo aning tulo kami ni Daniel mga kaigsuonan. Mo na to ning example diri sa atong kinabuhi atong himuong kuhaan na to og kanang pagtulun-an nga ma-apply na to sa atong kaugalingon mga kaigsuonan. So their story teaches us, una, stand firm in your faith even when others compromise. Patbarog ta sa tuang pagtuo, no? Stand firm in your faith bisan ang uban nagakompromiso, bisan ang uban walay klaro nga pagpangalagad sa Ginoo, but ikaw isip usa ka Kristiyano, giluwas ka sa Ginoo, nakapagtuo sa Dios, imong barugan ang imong pagtuo diya sa atong labaw nga makagahom. Whatever happens, nga dili ka biyaan sa Ginoo,
whatever happens, no? Tabangan ka sa Dios. Kay ever man kung kabubuton sa Ginoo sama sa giingon ni Shadrach, Meshach ug Abednego, mitubag sila sa ari nga ah, kung kabubuton sa Dios, luwason kami niya gikan sa nagdilaab nga hudno. Sa imong gahom apan kung dili iyang kabubuton, no? Naagid nila gihatag gid nila sa Ginoo ang ilang pagsalig. Kung dili kabubuton sa Dios nga dili sila luwason atong hudno, no? Well, mamatay sila but ang ilaang giingon is hibaw-i nga dili usab kami moalagad sa imong mga Dios. No, dili sila moalagad gyapon sa mga Dios o daghan nga Dios nga gipaila si King Nebuchadnezzar ngadto sa mga Hudyo, no? So they stand on their faith, dili sila moalagad sa mga Dios nga estatwa nga gihimo ni King Nebuchadnezzar. So grabe ang ilang pagtuo igala igsoon. So stand firm sila sa ilang pagtuo. Ikaduha, trust God in the middle of trials and pressure. Ato ang saligan ang Dios in the middle of trials and pressures. Being a Christian, mga kaigsuonan, usa ka magtotoo ni Ginoong Kristo, no? Nakadawat sa kaluwasan, dili ta gitawag nga nagkinabuhi ta nga wala nay pressure. Dili ta gitawag nga nagkinabuhi nga walay problema. Wala ta nagkinabuhi nga wala nay mga pagsulay, mga bad circumstances sa kinabuhi. There is, no? Naa kana mga kaigsuonan, it is given. So we should trust God. Salig ta sa Ginoo, no? Dali ra jud kay moingon nga mosalig sa Ginoo. But higala igsuon, we should trust God in the middle of trials and pressure, no? Tunga sa mga luyo sa mga pagsulay sa kinabuhi, luyo sa mga kagul-anan, luyo sa mga kasakit, luyo sa mga problema sa pinansyal, problema sa panginahanglanon, problema sa ibayad sa mga utang, problema sa naa kay balatian, problema sa relationship, problema sa ato ang community, problema sa mahal ang gasolina, mahal ang mga palaliton, no? Naigubat sa laing nason, no? Daghan kayong problema mga kaigsunan, daghan kayong conflict mga higala, but we should bear in mind mga kaigsuonan, no? Nga ang ato ang pagsalig dili nato undangon diha sa Ginoo. Katulo, God is with His people in the fire of difficulties. Saligan nato, tuuhan nato, i-claim nato, no? Nga ang Dios naa siya nagauban sa iyang mga katawhan. Kung ikaw nakadawat ka gitawag nga kaluwasan, gisilyuhan na ka nga mahimo kang usa ka anak sa Dios. Tagaan kag katungod nga mahimong anak sa Dios, no? Because kung ikaw ni salig ka sa Ginoo, i-accept nimo siya as your personal Lord and Savior, well, dili kalalis kung gidawat mo personally ang Dios nga mo ang bugtong o personal nga manuluwas, well, makaangkon ka sa kitawag nga kaluwasan, no? So igala igsuon, God is with His people in the fire of difficulties, no? Nagdilaab nga mga klase-klase nga mga kalisdanan sa kinabuhi, no? Mga klase-klase nga mga pagsulay. I know each one of us natay ta sa tagsa ka mga klase-klase nga mga suliran sa kinabuhi. Usahay, no? Dili nato ma-share sa atong kapikas, dili nato ma-share sa atong mga friends. Nay uban ma-share nato, no? But we should share gid iuna nato. Itong i-share sa Ginoo ang atong mga kabugaton, ang atong mga pagsulay sa kinabuhi, ang atong mga problema. Atong i-share sa Ginoo aron mahatagan kani og kalamdagan imong unahon kasing-kasing, mahatagan og gitawag nga solusyon ang imo kalibog sa imong nahuna, matagaan og kanang klaro nga tubag gikan sa Dios kanang imong mga pagduha-duha. So igala igsuon, God is with His people in the fire of difficulties. Saligan nato, no? Claim nato mga kaigsuonan. So last, faithfulness to God brings a powerful testimony to others. Kung naa kay pagtuo diha sa Dios, usa ka katawo nga naa kay gidala
nga powerful testimony, no? Naakay ka ng lig-on nga testimonya kung giunsa ka pag tabang sa Ginoo, kung giunsa pagdeal sa Ginoo during sa hardship sa imong kinabuhi, kung giunsa pagtubag sa Dios ang imong mga panginahanglanon, no? Naakay ma-share sa imong isig katawo, no? Being a Christian, being kanang nakadawat sa kaluwasan, you have a story to tell, you have a powerful testimony to share to others nga maayo ang Dios sa imong kinabuhi, no? Sa dihang na ay balatian nga naabot sa imong kinabuhi, gitagaan og kaayuhan sa Ginoo, gigamit siya og mga doktor ug uban nga mga medicine nga imong ginatake, gitagaag panalangin sa Ginoo nga nahimong usa ka tool nga makaayo sa imong balatian, no? Sa dihang wala kay kwarta, nangita kag kahulman, no? There are friends nga ni offer, no? Naay friends pod nga wala ni offer, but ay friend nga ni offer sa iya ang financial para matabangan ang imong bayronon, no? So there are instances na klase-klase nga mga trials sa kinabuhi, no? So nasayod ta ana mga kaigsunan. So faithfulness to God brings a powerful testimony to others, no? Usa na ka testimony nimo nga ma-share nimo kung giunsa ka pag luwas sa Ginoo during hardship and troubles in life. So another powerful truth from their story is that even if God did not rescue them immediately, no, this still would not deny him that is true and faith commitment, no? Bisan kuno kung dili sila i-rescue sa Ginoo, no? Mamatay sila dito sa hudno nga gipainit og 7 times, kay imagine ang guard nga naghulog sa ila dito nga nagsulod sa hudno mao'y namatay, no? But sila 3 friends, wala gibutang sa Bible man gani mga kaigsunan, na even ang ilaang mga sanina wala na nimang sunog, no? Atong tiwason pagbasa. So in verse 19, busa misamot ang kasuko ni Nabucodonosor ngadto kang Sadrak, Misak ug Abednego, nasuko ang hari mga kaigsunan. Unya misugo siya nga pilog kapito ang kainit sa hudno ug gisugo niya ang pipila sa iyang kusgang mga sundalo nga gapuson si Sadrak, si Misak ug si Abednego, ug itambog sila sa nagsigang hudno. Unya gigapos sila nga nagsul-ob gihapon sa ilang mga bisti, sa ilang kalo, ug gitambog sila ngadto sa nagdilaab nga hudno. Tungod kay ipaggipatuman man gyud ang sugo sa hari ug nainit naman pag-ayo ang hudno, nga siga niini nakapatay sa mga tawo nga nagtambog kang Sadrak, kang Misak ug kang Abednego. Ug kining tulo ka tawo gitambog nga ginapos ngadto sa nagsigang hudno, no? Gigapos sila, gitambog sila dito sa nagsigang hudno, then ang nagtambog nila mao'y namatay, no? Grabe jud kayo ka powerful ang Ginoo. Unya natingala si Hari Nabucodonosor og midali pagtindog ug giingnan niya ang iyang mga magtatambag. Dili ba tulo ka tawo ang atong gigapos o gitambog sa kalayo, no? Nangutana si King Nebuchadnezzar, kay tulo ra man ila ang gitambog dito sa fiery furnace, dito sa hudno. And then gitubag nila ang hari, tinuod kana kamahalan. O giingnan sila sa hari, apan upat ka tawo ang nakita ko nga walay gapos ug naglakaw-lakaw taliwala sa kalayo ug wala sila maunsa, no? Ug ang panagway sa ikaupat sama sa usa ka anghel. So mao kani ang nakita nila, nakita ni King Nebuchadnezzar. Nakakita sila upat ka tawo, no? Ang nakita ko nga walay gapos, wala na gigapos, nawala ilang gapos, natangtang ug naglakaw-lakaw taliwala sa kalayo, no? Gi-enjoy nila
Naglakaw-lakaw sila dito sa hudno, sa fiery furnace, mga kaigsuonan. Grabe, what a miracle. Grabe ang pagpanglihok sa Ginoo. And then wala sila maunsa ila ganing sanina daw, wala gid na nimaho ganing kanang sunog. Then ang nakita nila nga nay kaupat, ang ikaupat daw sama sa panagway sa usa ka anghel, no? Kung tiwason. Unya si Nabucodonosor mipaduol sa ganghaan sa nagdilaab nga hudno ug miingon, Sadrak, Misak ug Abednego, mga alagad sa labing gamhanang Dios, ngari kamo, duol ka nako. So walay nahimo ang hari, iyang gitawag ang tulo ka amigo. No, gipaduol niya saya kay wa man gid na napatay, gihulog sa pugon, sa hudno nga gipainit og 7 times. So gipatawag niya. Unya nanggula gikan sa hudno si Sadrak, si Misak ug si Abednego. Unya ang mga tinugyan, mga mayor, mga gobernador ug ang mga magtatambag sa hari nagtigom, no? Nagmeeting sila. Ang mayor, ang gobernador, ang mga adviser sa hari, nagtigom sila, nagmeeting sila ug nagkita nila nga ang kalayo wala makasunog sa mga lawas ni adtong mga tawhana. So nakita gyud nila, gipatawag ang mayor, gobernador, ilang nasaksihan mga kaigsunan nga ang kalayo is real, kalayo tinuod makapaso. Kay napatay man gani itong ilang sundalo nga gadala nga gatambog sa three friends, no? Wala masunog, no? Pambasahon. Nga ug nakita nila nga ang kalayo wala makasunog sa mga lawas niadtong mga tawhana. Wala masunog ang ilang buhok ug ang ilang mga biste ug wala gani sila manimahong aso. What a miracle, no? Amen kay mga kaigsunan. Ilaga ni mga sanina, wala na nimahong aso, wala nasunog ang ilang lawas, even ilang buhok. Wala isa nga nasunog mga higala. No? Grabe ka makagahom ang Dios basta mohatag og proteksyon ang Ginoo mga kaigsunan. 100% proteksyonan ka sa Ginoo. Walay daotang mahitabo di sa imong kinabuhi higala igsoon. Miingon si Nabucodonosor, dalaygon ang Dios ni Sadrak, ni Misak ug ni Abednego nga mipadala nganhi sa iyang anghel aron pagluwas sa iyang mga alagad tungod kay sila misalig man kaniya. Gikawang niya ang sugo sa hari kay dili man siya buot nga sila mag-alagad og magsimbag laing Dios gawas sa ilang kaugalingong Dios, no? So grabe kayo ang pagpanglihok sa Dios ani nga time mga kaigsuonan. Wala gid sila ni bow down sa golden image nga gihimo ni King Nebuchadnezzar kay naa sila Dios nga naa sa langit nga mao ilang gisaligan ilang kinabuhi, no? Salamaton ta sa Ginoo, salamat ta sa maong ah, story karon, sa maong tulo ka amigo nga usa ka naghatag og inspiration sa ato ang mga kaigsuonan nga dapat padayon kita pagpangalagad sa pagtuo sa atong buhi nga Dios. So God bless kanatong tanan mga kaigsuonan and stay safe, be blessed.